Genesis 48. Wala madugay, gibalitaan si Jose nga masakiton ang iyang amahan. Busa gidala niya ang duha niya ka anak nga si Manases o si Ephraim aron pagduaw kang Jacob. Sa dihang gisultihan ni Jacob nga ang iyang anak nga si Jose miabot aron pagduaw kaniya, nang limbasog siya pagbangon ug milingkod sa iyang higdaanan. Miingon si Jacob kang Jose, "Ang labing gamhanang Dios nagpakita kanako didto sa Luz, sa yuta sa Kanaan, ug gipanalanginan niya ako. Giingnan niya ako, hatagan ko ikaw og daghang kaliwat, ug pasanayon ko sila hangtod nga mahimo silang daghan nga katawhan. Ihatag ko kanila kining yutaa, ug maila na kami hangtod sa hangtod. Ang duha mo ka anak nga natawo dinhi sa Ehipto, sa wala pa ako manhi, ako ana. Si Ephraim o si Manases, isipon ko nga kaugaling kong mga anak sama kang Ruben o kang Simeon. Apan ang imong mga anak nga natawo, matawo sunod kanila, imo na gayod. Makadawat sila sa ilang bahin gikan sa mapanunod ni Ephraim o ni Manases. Gihimo ko kini kay ang akong pag-uli gikan sa Mesopotamia, namatay si Raquel didto sa yuta sa Kanaan, sa layo pa kini kami jutay sa Efrata, o gikaguol ko kini. Gilubong ko siya didto sa dalan paingon sa Efrata. Sa pagkakita ni Jacob sa mga anak ni Jose, nangutana siya, "Kinsa man kining mga bataa?" Mitubag si Jose, "Kini ang mga anak nga gihatag sa Dios kanako dinhi sa Ehipto." Miingon si Jacob, "Dad-as sila diri duol kanako kay panalanginan ko sila." Nagkahalap na ang mga mata ni Jacob, kay tigulang naman siya o dili na kayo siya makakita. Gidala ni Jose ang mga bata ngadto kaniya o gigakos o gihagkan niya sila. Miingon si Jacob kang Jose, "Wala ako magtuo nga makita pa ikaw apan kitugutan ako sa Dios nga makita ko ikaw lakip ang imong mga anak." Unya, gikuha ni Jose ang mga bata gikan sa mga tuhod ni Jacob ug mihapa siya sa atubangan sa iyang amahan. Gikuptan ni Jose ang duha ka bata, si Ephraim sa tuong kamot aron adto siya dapit sa walan ni Jacob, ug si Manases sa walang kamot aron adto siya dapit sa tuo ni Jacob, ug iyang gidala sila ngadto kang Jacob. Apan gikuros ni Jacob ang iyang mga kamot, gitapion niya ang iyang tuong kamot sa ulo ni Ephraim nga mo'y manghod, ug ang wala sa ulo ni Manases nga maoy magulang. Unya gipanalanginan niya si Jose nga nag-ingon, "Panalanginan unta kining mga bataa sa Dios nga gialagaran sa akong mga katigulangan nga si Abraham ug si Isaac. Panalanginan unta sila sa Dios nga nagiya kanako hangtod karon. Ang anghel nga nagluwas kanako sa tanang katalagman, manalangin unta kanila. Ang ako ngalan ug ang ngalan sa akong mga katigulangan nga si Abraham ug si Isaac, magpabilin untang buhi pinaagi kanila. Musanay unta sila og mahimong dakong nasod." Sa pagtanaw ni Jose nga ang tuong kamot sa iyang amahan didto itapion sa ulo ni Ephraim, wala niya kini ikahimuot. Busa gibalhin niya ang kamot sa iyang amahan ngadto sa ulo ni Manases. Miingon siya siyang amahan, "Amahan ko, dili ka na mao, si Manases mo ay magulang, itapion ang imong tuong kamot sa iyang ulo." Apan midumili ang iyang amahan ug miingon, "Anak, nahibalo ako, ang mga kaliwat ni Manases mudaghan usab, apan ang iyang manghod mahimong mas gamhanan kay kaniya, ug mahimong gamhanan ang iyang mga kaliwat." Busa na atong adlaw, gipanalanginan niya sila. Ang mga Israelita maghangyo sa Dios nga panalanginan niya ang uban sama sa iyang pagpanalangin kaninyo. Moingon sila,
Panalanginan unta kamo sa Dios sama sa iyang pagpanalangin kang Ephraim o kang Manases. Niing paagiha, gipalabi ni Jacob si Ephraim kay kang Manases. Unya mingon si Jacob kang Jose, hapit na ako mamatay, apan ubanan kamo sa Dios, ug dadon kamo niya balik sa yuta sa inyong katigulangan. Kihatag ko kanimo, dili sa imong mga isuon ang Sikem, nga mao ang labing maayong yuta nga nailig ko sa mga Amorihanon pinagi sa akong espada o pana.